Diri sa Maxim dol kita mga rider dol lain ta og commission sa Maxim. Ako part-time ko diri sa Maxim. Ako ang commission sa Maxim dol is 18% kay dili mo ko maka-target tud sa mga booking dol kay diri sa Maxim dol ang usa ka rider na ano siya yung mga target na mga booking nga i-complete nimo sa usa ka buwan. Like for example, kung gusto ka mahibaw sa imong ratings no. Sa imong ratings kung sa imong kanang commission. So tagaan ta mo og kuha na kanang idea kung pila ang commission sa inyo ha. Like for example kani ha, walay label dol kay diri sa Maxim na ano siya yung mga label. Kung bago ka sa Maxim so wala pa kay label niya. Imuhang commission ana is 18%. So bali ang imuhang booking ba complete this month is 0 to 149 ka booking. So ang imuhang commission ana next month is 18% na siya. Ya kung sa bronze level naman tol 150 ka booking to 299. So ang imuhang commission sa Maxim ana next month is 18%. Ya silver naman kung sa silver ka dol mo na 300 ka booking hangtod sa 499 ang imong commission sa Maxim ana is 14%. Kaya kung ma-reach nimo tong gold level so 500 plus ka booking ma-complete nimo sa usa ka buwan. So ang imong commission sa Maxim ana next month so 12% na lang kay ara pa mo guna siya mo epekto sa next month. Like for example noon sa mata karon April, from April 1 to 30 ang imuha na complete nga booking dol is 500 plus ka completed orders. Ang imuhang commission ana inyag ka February, March, April, inyag ka May, ang imong commission ana inyag ka May dol is 12%. So ang commission nato diri no taga usa ka rider is depende sa ato ang biyahe dol. So man siya diri sa YouTube noon nag-comment ako kung pila ba daw commission sa Maxim ana ba. So ako ang tubag ana is magdepende ra gid na sa imuha. Magdepende ra gid na sa imuha dol kana kung magkoge ka. So man kung ma-reach mo ang mga target katong bronze akong ibutang diri sa screen no kanhi oh. So tanawa na siya kung asa ka mabilong ana mao na siya. So kung makaabot kag 500 plus pinakanindot kay kuan ang 12% na imong commission sa next month nindot na kayo. Di ba? Makasave na ka sa mga eco-wins na. Pero kaning 500 plus dol o kaning kuan mura og sa kung full time ka nya wala kay pili sa mga booking kana makuha gid nimo nya mag-start kay ni og buntag hangtod gabi kana makuha gid nimo 500 plus nya ako pareha nako part-time ra mo ko diri sa Maxim sa usa ka taga biyahe nako sugod ko no alas 5 sa hapon hangtod na siya sa mga pinakadugay alas 2 sa gabi pero kasagaran mga alas 11 uli na siya ana. So ako ang ma-complete taga booking taga gabi dol mostly ana sa mga 7 completed orders sa gyud. Usay makaunom ana usay makapito tagsar kana makawalo pero kana nga kuan makita na ko ang mga kuan makita na ko ng mga 800. So part-time ra gud inana di ba? So okay na kayo na oy kanang kita kag 800 taga gabi niya. Mo lang na 18% ako ang commission kay dili man jud ko maka-target gud. So bali nabilong ko sa walay label bitaw kay part-time ra gud niya. Dili ko maka-rate sa target. Nasa usay gud out na to sa atong trabaho kapuyo na ta bitaw inana pa dili taganan mo biyahe inana bitaw. So muna ako ang commission diri sa Maxim is 18%. Muna ka mo kung maningkamot mo so ma-reach gina ninyo ang mga target so dakog chance nga maubos ang inyong commission after ana nga month. For example April imuhang commission mo na imo na-reach nga booking so nabilong ka like for example nabilong ka sa silver imuhang commission na next month so 14%. So ana lang dol salamat ug amping sa biyahe.